inutil ang traffic lights, dili siya mo mausab, dili flexible ang iyang pag-usab bisag wa na nagamit sa pikas nga lane sa highway. So mahimo ba ni nga kaalibyuhan? Ako ning ipakita ni mo ang video sa kadaguan sa team sa Mandawi City unsaon nga ilan ning masulbad. 11 seconds na lang ang nahibilin o ablihan na ang lane gikan sa Marcelo Fernand Bridge padung nga ri sa Butuanon nga junction o padung na diri sa akong nahimutangan. Atong tanawon ha, mahimo ba nga usara ka lane ang agian sa mga sakyanan gikan sa Marcelo Fernand Bridge? Nana, stop na ang gikas norte, go na ang gikas Marcelo Fernand Bridge, dili mahimo. Kay ang outer lane sa Marcelo Fernand Bridge, inyong na-notice, niagi sila sa outer lane sa diri. Dili mahimong i-confine sila sa inner lane. Na, engineering-wise, mahimo ba ni nga usbon? Ato bang kapanipsan kining Center Island or ato ba ning irog og jutay aron nga usara ka lane sa nasunong highway ang maagian sa mga sakyanan gikan sa Marcelo Fernand Bridge? Or is there a way nga ma-3 lanes ni kini maong bahin sa highway atul sa peak hours ingon ini pananglitan buntag sayo aron nga dili mabara ang mga sakyanan gikan sa norte? Unya ini gahapon opposite naman ang direksyon ato sang himuon 3 lanes dito sa pikas. Mahimo ba ni? Mahimo bang tun-an ni sa mga engineers, sa traffic engineers sa dakbayan sa Mandawi o sa Metro Cebu aron nga ato ni pangita ang solusyon kay usa ni sa mga major blocks, usa ni sa mga bottlenecks nga mao nakapabara sa trapiko. Karon nga ato na ning nakitaan unsa may atong kasulbaran. Hinaot kining atong pangindahay sa masabsay nga trapiko diri sa Mandawi o sa Metro Cebu. Sa katapusan magaanggo na gyud og tubag.